Levitiko Kapitulo 15, mga lagda mahitungod sa tawo nga maisakit nga nag-agos, ang Ginoo miingon kang Moises og kang Aaron, sultihi ang mga Israelita nga bisan kinsang lalaki nga may nag-agos gikan sa iyang kinatawo hugaw kini. Ug kini mao ang lagda bahin sa tawo nga may nag-agos sa iyang kinatawo, nag-agos kini o wala na, isipon siyang hugaw. Mahugaw ang tanang gihigdaan sa tawo nga maisakit nga nag-agos ug ang tanan nga iyang lingkoran mahugaw usab. Bisan kinsa nga makahikap sa iyang higdaanan kinahanglang labhan niya ang iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Ang molingkod sa bisan unsa nga nalingkoran sa tawo nga maisakit nga nag-agos kinahanglang labhan niya ang iyang sapot ug maligo. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Ug ang makahikap sa lawas sa tawong may nag-agos kinahanglang manglaba sa iyang sapot ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Kon ang tao nga hinluluwaan sa taong may nag-agos, ang taong hinlo kinahanglan maglaba sa iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Ang montora sa hayop nga nalingkoran sa taong may nag-agos mahugaw. Ang makahikap sa bisan unsa nga nalingkoran sa maong tawo mahugaw, usab hangtod sa gabi ug ang mokuha sa maong butang maglaba sa iyang sapot ug maligo. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Kon ang taong may nag-agos nga wala makapanghunaw sa iyang kamot makahikap og laing tao. Kinahanglang labhan sa tawo nga nahikapan ang iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Ang galamiton nga hinimo sa yutang kulonon nga mahikapan sa tawong may nag-agos bukon ug ang galamiton nga hinimo gikan sa kahoy nga iyang mahikapan hugasan. Kon wala na kanya ang nag-agos, maghulat siya og 7 ka adlaw una siya mahinlo. Unya labhan niya ang iyang sapot ug maligo siya sa tubig nga nag-agay ug siya mahinlo na. Sa ikawalong adlaw magkuha siya og 2 ka tukmo o 2 ka kuyabog nga salampati. Ug moadto siya sa atubangan sa Ginoo, sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug ihatag niya kini sa pari. Ang pari magahalad niini, ang usa ingon nga halad tungod sa sala ug ang usa ingon nga halad nga sunugon. Ug ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala sa atubangan sa Ginoo alang kanya, tungod sa iyang sakit nga nag-agos, mga balaod mahitungod sa giyagasag binhi ug sa giregla, kon ang usa ka lalaki giyagasan sa iyang binhi. Maligo siya apan magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Ang panapton og panit nga matuloan niini hugasan. Magpabilin kini nga hugaw hangtod sa gabi. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa usa ka babaye, kinahanglan silang duha maligo apan magpabilin silang hugaw hangtod sa gabi. Kon reglahon ang usa ka babaye, magpabilin siyang hugaw sulod sa 7 ka adlaw. Ang mohikap kanya mahugaw hangtod sa gabi. Bisan unsa nga iyang higdaan ug lingkoran sa panahon niya siya dug-on mahugaw usab. Bisan kinsa nga makahikap sa iyang higdaanan o bisan unsang butang iyang gilingkoran kinahanglan maglaba sa iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa maong babaye, matakdan siya sa kahugaw sa babaye ug hugaw siya sulod sa 7 ka adlaw. Ang tanan nga iyang gihigdaan mahugaw usab. Kon ang usa ka babaye dug-on sulod sa pipila ka adlaw nga dili panahon sa iyang pagregla o kon ang iyang pagregla molapas sa gitagal nga panahon niini. Mahugaw siya sa mara sa naandan niyang pagregla ug magapadayon ang iyang kahugaw samtang dug-on pa siya. Ang mataghigdaanan nga iyang nahigdaan sa panahon nga siya gidugo mahugaw sa mara nga kini iyang nahigdaan sa naandan niyang pagregla. Ang tanang butang nga iyang malingkoran mahugaw usab sa mara nga kini iyang nalingkoran sa naandan niyang pagregla. Ang makahikap sa maong butang mahugaw usab ug kinahanglan labhan niya ang iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Kon dili na siya dug-on, maghulat siya og 7 ka adlaw una siya mahinlo. Sa ikawalong adlaw magkuha siya og 2 ka tukmo o 2 ka kuyabog nga salampati ug dad-on niya kini sa pari, didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Ang usa ihalad sa pari ingon nga halad tungod sa sala ug ang usa ingon nga halad nga sunugon. Ug ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang sa babaye sa atubangan sa Ginoo tungod sa dugo nga miagas. Pahimangnoy ang mga Israelita sa kahugaw nila aron dili sila mga matay, tungod sa ilang kahugaw pinaagi sa pagbuling sa akong templo nga anaa sa taliwala nila. Mao kini ang tulumanon alang niadtong may nag-agos sa lawas ug niadtong giyagasan ug binhinga na hugaw gumikan niini ingon man niadtong gidugo. Sa ato pa, alang kini ni bisan kinsa nga lalaki ug babaye nga giyagasan ug hugaw ug alang niadtong lalaki nga nakihilawas sa usa ka babaye nga gidugo.